Katon sana ako ginabot na. Hello. Evening. Oh my God, you look so tired. I am tired of the sleep. Welcome back. Thank you. You are tired, but you're so strong. Very strong. All the time. خلي مسؤول يسألوا غير وراي غلطك يا سمعته؟ You'll open tomorrow or tomorrow? When I come back from hospital, they open.
Ay, sorry. Nabiyanta mo. Timsa. Okay. Alright. Naabot na. Nakagakos na ko. Nakahalok na ko. Pwede na kong mapahulay. Aba na po ni ubang plansahon oy. Karapod mo na. Dagan kung nahimo rong adlaw. Sakto na to. Or sobra pa gani. Aray na ko sa akong kuna. Patin sa ako suka. Do. Tara akong kuna. Naka-change ko sa akong bed karon. Mura na akong higdaanan mga bayo. Usara ka tao kaigo. Ang higdaanan. Sus, di gid pwede mataparan ni gamating kayo ang higdaanan. Puro si gamit sa akong tapad. Ukay tag 5, tag 5. Sus kadaghang ukay. Tag 5 na lang. Bakit ba naman? Kailangang lumisan pa. Kumusta mamang tanan mga bay? Alas 11:25 ang takna dari sa kagabion. O bay, Gloria Obinza Piag. Gihangak mo kuan eh. Hinakot sa malita. Dagan-dagan. Halak ka diha. Paulay na ko eh. Sakto ra tong kuang plancha nga pila ka buok. Siya man ako libutan. Kurog kay kong kamot ba. Pwede na pasmado kay na sa mga tanan. Dara. Okay. Alright. Hi bye Angie Abdallah. Raul Beth in Kapa. Hello bye. Kumusta? Dara. Kamot gipog taman-taman. Kung bangs inta. Murag ni. Wa man ni tubo ni bangsa. Murag mag ni. Nitaas magmayo ni. Isakan magmayo ni. Ay, no. Kumusta man mo diha? Asa pa ma? Buntag nagikaroon diya sa inyo habay. Rosie Mendoza. Dire gabi pa in town dire alas 11:25 ang taknos kag gabion. Joyce Journey, haro ni mo diha. Hi Brittany from Joyce Journey. Dara. Diyan ako sa kung kuna mga bay. Mag-asdusi na gidiri. Bay Jo Galyaron, Kanaliha. Mag-asdusi na. Unya kay nagkape man ko karon, so dugay ko makatulog karon. Tamsa. Sarah Bronker, hello nimo diha. Hitan Merpler, Laliepe Narakisamos. Laka Ginoo kataas ba imong ngalan bay maglisod po tagbasa. Ako ang sweldo 110 akong sweldo dire. Pag-abot na ko dire akong sweldo is 90 times 140 kay 140 pa man to palitan sa una. Pero karon gitas-an na. Abi ninyo gitas-an ko. Bali 10 months ko nag-inusara no. Katong 4 months na ko nga ako ra gihapon usa, gihapon sila ni kuha. Akong gihimo. Ako ang gipabasa sa akong amo nga babayi. Ang kuan ang balita sa embassy bahin sa sweldo. Pabasa na ko sa iya ha atong mga adlaw. Kinaugmaan gipunan og 20 akong sweldo nahimo na 100 Gs. Hantud karon 100 Gs gihapon hantud karon ang sweldo nako. So 100 Gs times 171. Ambot pila asa man ako sa cellphone. Barato ra bay oy. Pero pwede na pamugas panudaan. Yung mga panginahanglanon sa mga bata pang adlaw-adlaw. Time sa bugo ang kay tag mathematics ron. 110 times 171 palitan ko mas tang mabuwa. Hinay kay palitan 18,000 kapin akong sweldo bay.
pwede na 2 ka sakong bugas. Sudan sa kabulan. Makinahanglan nun sa mga bata. Napay hulugan sa motor sa akong manghod. Anto dito ra jud ang mga panginahanglanon. Hi bye. Wilfred Donari Dizon, I miss you. Dong, kumusta naman ka dong? Dugay-dugay naman tawa nagkuan. Uy, bahin dahil sa imong gihatag ba? Bahin dahil sa imong gihatag ba katong sa kuan, date ba? Mangitag uyab. Na may bayad dong. Magbayad man tag $20 kapin. Unsa man ni? Ngita tag uyab mo, bayad man noon ta. Uy, Clarex. Bye. Wa nay bahain taon kaluoy Ginoo. Chester, ulagi bay dako na gining sweldohay noon. Katumbas na sweldos maestra. Pero grabe ang trabaho pod, walay kabutangan na trabaho. Sus ang eyebags na sus Ginoo ka na ang eyebags na ko bagaan sa eyebags. Duha na ka layer akong eyebags usa duha. Duha na ka layer akong eyebags mga bay. Baka Ginoo tabangi. Depende man sa palitan, usahay ang palitan maabot og 178. Himo siyang 19,000 kapin. Grabe nang eyebags na ko ba, duha na ka layer. Pwede naman mag-slice diha. Isug ba? Unsa na wa ayay unsa nang gihatag? Yay unsa nang gihatag ay dit di ay. Siya gihatag ba? Needs huso lelo nimo bay. Hain man kadapit bina sumaya di ako sa Kuwait. Panirado inday sa imong kwarto kay masudlan ka. Dilit Duran Herbie. Walay lak akong kwarto brihan na nako da. Way manulod. Naman ko gihalay gus putahan. Nako gihangir sa putahan daraw. Di man niyo makita kay ito man akong gipanghangir. Piting daghanan ako glabunon niya. Panglaban niya wa man ni sila alayanan. Ari raman ko manghalay sa hagdanan. Ako raw ng abrihan. Wa man nilak ni kwartuhan. Wabi apoy manulod simbako lang taon. Bye. Kisa man di man ta kabasa ni imong pangalan bay. Sa man Chingkang King man Lagi busy kayo pero gamay ra sweldo. May na lang ni sweldo ha bay makabuhi way ubay na pud biya kog nabuhi aning sweldohan Kaya kabuka akong gibuhi, daghan kay ko gibuhi in taon. Kulois Ginoo na sa ego rin taon akong sweldo. Fila siya still. Mo lagi. Nagmay sweldo, 18 mil sweldo kay wa man ni sila Umi sila misunod gud sa kuan papil-papil dia mapirma na to diha. Unsa ni? Adto ka sa imo App Store. Mo lagi Dudong, Wilfred. Adto ko sa App Store. Ya pagkahuman kay kanang kuan naay mag-like na to. Then ehan mo makitaan ang kisay ni like sa imo ha, magbayad man kag $25. So may ibayad. Way ibayad. Rachel Bulahan day dili na pwede karon ang 110 ang sweldo. Same ta 110 kadto nag-adto ko embassy. Di na nila i-process kay 120 na ang sahod karon. Hala ka bay abi nimo bay Rachel Bulahan kadtong niuli ko last 2016. Ang gipirmahan sa kong amo is 130 ang gipirmahan. Adi ring kontrata. Naman tong kuan ha. 130 kay iha ko puna no sweldo kay lagi mabalik ko. No? So pag abot na ako dire, mo lang gihapon sweldo 100 Gs. Ang 20 ambot asa ra ang 20 basig bayad na mo sa amo ang internet o bayad na mo sa mong pagkaon mao na siguro. Muna nga wag i-appeal ang 20. Bayad sa wifi siguro. Dayon bayad po sa pagkaon mo na siguro ang kuan ilang pamaagi. So firma pa siya 130 kay balik good. Ingon gutong gipil apan ako pagbalik manggagawa na pila na ko katuig diri sa ila. Wala gihapon ko pero manghatag man po ni sila ni dayon naguli. Manghatag man ni sila mga bisang usa mga lalang mananap sa bawi ra mga isuon manghatag. Ya manghatag po ni siya bonus. But karon mahatag baka ni karon nga di na ba ko mobalik. Hatag man to pag uli na ko ni hatag og balik 2 ka bulan og tunga nga bonus. Sus mo gid taon to nakabalay taon ko tungod ato. Yo katong 2 ka bulan tunga ang gihatag mura po to. Sweldo nako ba nga sweldo gid nako to. Dayon
Di sila na lang nagtigom sa ubang sweldo, ana siguro. Bye, Angie Chua, hello. Ginaida, Inuhalis Peredo. Sa Spain, 80,000. Saan mo na ito pag-anhada? Lisod bang gisuri mo anhada sa Spain, bay? Unsa na? Rujing o Binugnes. Maulagi ba? Diyo galyaron ka na liha. 110 yapon ako sweldo eh. Pero mabawi raman kay manghatag man ni sila og magpapakid sad mi. Kan pud ni sila ipanghatag, mabawi-bawi raman. Amo ang sweldo. Importante nga na pagkaon, na internet. May importante sa OFW. Ay, Annalen, Goles. Unsa ni? Blooming gihapon sa Ingara siya na ikaros. Na blooming sa bangs nga. Ambot na sa ni bangsa ni. Blooming gipitig. Ay ni tawag dili mo nato mo nawala ko. Sani? Bay Galbi Ana Roflo Jason. Ito mangitag laki bay. Bay ayo na pangita og laki oy palanggaon na lang nato to mga anak natin. Nay atuan na pay natin. Mo lagi bay sus kapoy na si. Dili man ako nangitag laki good. Na ako'y amiga, ako ang kapatid diri sa social media. Nga nanigulang na sa kalibutan. Maghapon na kauyab, maghapon na minyo mo to kung kanang gihatag ni dudong kagud sa ako nga kuan. Time sa ibring unti ka bigadyot. Kanang gihatag ni dudong kagud sa ako nga singan ani nga kanang singan ani link para sa mga kuan, mga uyab-uyab dira. Akong gihatag dito sa akong amigas, kong kapatid rin social media. Di na ko mag-istorya sa iyang ngalan. Gusto na ako magminyo na siya. Ako okay na ko kung tinto na gusto kong kinabuhi na ako itulo kabuk bahandi. Okay na ka ito sa nangatanan. Dung, tubaga dung, invite ka dung. Tubaga dung, ikuan i-rotate imuhang cellphone. I-rotate sa imong screen. Bye, siya star. Shiny laging hair by kay. Daghan man yung mga lalang mananaping ipamutang. Bye. Beth Carter, hello nimo bye. Kyle Andro. Hoy sab nimo. Kumusta bye Kyle Andro? Aldini Rapa Oniela, hello nimo bye. Hello nimo dia sa Saudi Arabia. Mga tulog na tabay, alas 11:30 na bye diri taknas kagabi. Magara ra ba ni akong mata no kay magtugdo na ko sa kungkuna, gasiga lang mata. May kusion ako ni akong mata sa pero na nagtrabaho so magpingpiyong gid in town. Ana nga discarding loko-loko aning daplin na. Kita siya amo so magsiga tawa. Mingon ra ba kung sunoy nga, ingon ra ba siya nga you've done a lot of effort in this house this few days because of the rain. Ana siya. And then kulbaan ko kay tawag ko niya siya. Come. Anak ko siya, kung ang siya bukay istorya ay sunuyan eh. Matun ingon na siya nga, you've done a lot of effort these few days because of the rain. Anak po ko nga, yes, what can we do? It's a kind of punishment. Anak ko siya, no, it's not punishment. It's because of the change weather. Anak siya, okay, change weather. Yeah. Yeah, I have to, ano siya, yeah, I have to treat something, or I have to treat you because you've done a lot of effort. Yeah, then tubag din ko nga what kind of treat is that you will give me 3 months bonus salary. Anak ko siya ha, hala ka pretty niyang katawa, dako as katawa lagi. Sus di man day ang giunahan na nako ba kay ko tagaan tag bonus tulo ka balik tulo ka bulan. Piting ka puya hinabwa li sa mga tubig. Ano ko no. You will going to walk with me around this kay tapad magumi diri sa kuan kining exercisean ba lakaw-lakaw ana. You are going to walk with me at least 2 hours. Nya anak ko siya. No, thank you. I'm walking a lot in this house. Every day, maybe I've done 3,000 steps. It's enough, more than enough for my exercise. Anak ko siya,
kamatay kay kung tagaan kog bonus tulo ka bulan para pakuyogon man day kog baklay aning tapad na mo kay na may baklayanan gud ni may patabang paku ano day ko niya pabaklayon ko no it's enough my exercise here in your house. I've done a lot of steps here. Up, down, nanahanap ko aksyon. Sus, bitin na po niya buhakak ng tao, ginoo ko tabang. Saan eh? Naalagi bayad dong, Wilfred Donaire, Dizon. Naibad, ako isin sa imuhaon niya ha, ang bayad ha, $25 for 3 months. For 1 year, $45 siguro. Mo lagi? Bay. Rujing o binugnes. Tingala man ko kay gitawag man ko niya. Piting bisihan ako dito hinugas kusina. Peter bang initas tubig. Wala man nila pabuhati og boiler. Dugay-dugay naman nawan nila pabuhati og boiler. Ay mo to, nay boiler arang-arang ra. Mo to manghugas ng taon ko magkabo-kabo. Bahalag na pa yung mga sabon. Dahil pang lamoy mo dihag na isabon. Ay mo to gitawag ko niya. Sa man. Ay, nagkaon man siya kay sira usaba. Wa siya kay istorya. Kay lagi wala diri ang mungaan. Wala ang dumaga. Ang piso ra niya, ang piso ra diri og kaning sunoy ay usingan ani ang tali niya, ang tali kay na may trabaho kay inhinyero ba na trabaho dayon ang kaning piso sad ginamhuran tuwag eskwela maabugadam ni siya jara usa nagkaon sa lamisa ningawan siguro siya nawag siya sa kuasos mo dito kay ko ini siya nga gikapoy jud kag maayo kay tungod sa baha sige ka lag panglimas ana siya sus ginuwa kayen kog unsay ihatag unsay ipremyo pabaklayon man di ay ta ana iyang mga baklay mo gud siya mahapon mga alas 6:30 magbaklay man ni siya ana palibot pila ka tuyok na baklay niya dayon iyang ko ubanon no pura gaba na may daghang man nagbaklay ko na sakto na ning binaklayan ako diri sulod sa inyong balay taas na og sus noon nagko na ng bagtak nako. Bay, Linky Flores Bautista, hello ni mo bay. Soto Yugon Suton, hello. Hi ni mo bay. Lens Marquez Amor, hello ni mo bay. Kumusta? I miss you too. Angie Chua, dari Dubai day. Unsa man diya sa Dubai? Hi bay, yod sa Loveless. Loveless pa ka ha, Loveless. Unsa ni 2,500? 2,500. Pila man na 2,500? Mamang ko kahibalo pilay rate sa kwarta sa Dubai. Kuan siguro na siya no, murag 30,000 kapin. Depende man siguro ba eh. Depende lagi sa amo no, ngayon may mga amo na mga gahi bitok. Sa ni ari ka din mar 35k la sweldo diri nya lahi pa ang mag sideline kay free mo diri kada weekend ug holidays. Na sa amo na to pag-anha din ang mga nasura na may nagmabaklay na bay. Just start kay baklayon ko na. Bay, Inel, Okniok, gangalingaw ra ba ko kanimo oy. Salamat kay lingaw-lingaw lang kita ani. Bay, Ann Judy, diri ko sa Kuwait karon. Jarry, Ali Dubai, gipuhon. Bahala na ug asa ta ani ipadpad sa mga kapalaran dinhi sa danlog tang kalibutan. Bay, Ems Day sir. Dili na to mobalik si Ronagel kay di na masugot ihang bana og mga anak nanyabaw yang mga anak. Uy, asa man ngano natuyok naman ning kamera. Di na to mobalik si Rona bay. Bay Emeline Iligan. Okay lang nang sweldo day basta okay lang imong kahimtang ug happy ka. Yes, correct jud ka diha bay Emeline Iligan. Unsa man ang dako kay sweldo nya, piti po natong daghan ng mga kuan problema sa kinabuhi. Sakto ra ning ingani kay pamugas panudan sakto na wala na nangatol ng kaspan ako. Bye. Unsa ni? Marifi Bitanga Stever. Mo lagi labar sa ulo mga laki so kontento na ko siya kung tulo ka bahandi sa sakto na to. Rosarit so samok na ni mga laki kung kinabuhi. Ana kaging na kasing-kasing na ko may mga laki mga badlungon. Unsa man ni? Bye Jo Galyaron Kanaliha. Ano sikreto natin ba kini sa mukha mo? Ako sikreto kanira ko cellphone pagwapa ra ko ani ako cellphone. Pero wala mis personal. Wala sa personal ni pagkahamis yung puno manig alom ni akong dagway personal mo istorya lang kuno dang kapsig. Makaingon mo na hamis man kay kasi mo mga live inday, hamis man kay kasi mo mga video inday. Abos personal na ingon nagkaguran na imong kuan, may magbagol. Diri akong cellphone, gwapa kay camera gipagwapa jud ko niya.
Sa cellphone ra gina, sa camera ra gid ni. So ay jud pag-expect nga unsay naong nako diri sa kuan. Unsay naong nako diri sa ako ang live mo po ni naong sa personal. Pero kung usa ko diri ka kuan, yagaon sa live mo po ni sa personal. Basta kung makipagkita mo sa kuha pag diaper mo daan ha, adult diaper. Kently Jungkook, hello ni mo ba? Rudy Ampo, assalamualaikum. Lodi, assalamualaikum too. Sa ni kang sa ni Annalyn Goles, hello ni mo ba? Ha ha ha. Hello ni mo diha. Kently Jungkook, hi Inday. Piste from nganong naa naman ni Piste from Korea. Nan siya na magadian na in love nako ni mo ba? Ngara mo ka no, in love gadiha da samok kasing-kasing dong ana pretty na gahi na ni gahi pas putaw. Malipayon ako sa kong kinabuhi nga nagdusara way labad sa ulo magwapa ka nakay uyab sus daghang kay mga kuan dos and don'ts kapuy kayo lawa na charge your device kay kuan na siya kanang battery low na siya. I miss you like Kab. God bless you more and more. Shout out. Hi bye Lins, I miss you too. Steve in WDZ bakit ngano nagkuan man kadiha nagtiabaw na man kadiha. Kasar Alkab o Okte. Hello ni mo bay. Ang sa naman uy Ginoo ko. Shirley Labiste, hello ni mo diha bay sa Qatar. Kumusta man kadiha? Ang sa ni Marifi Bitanga Estibar, hello ni mo ba? Jerry Katubig Harris, hello. Sa tanang mga na-birthday karong adlaw, malipayon pag sa ulog sa inyohang mga adlaw natawhan na tuwa sa silong ang akong listahan. Wala pa ko naka-edit girls. Suberi, hello ni mo diha sa Egypt. Kang Ray Davis, hello ni mo diha sa South Carolina, USA. Kumusta man mo diha? Kumusta? Dong dili man di ka magkuan dong ay mga bring on dong ay sus. Marichen Flame, hello ni mo diha. Kisa man si Ching Kwang Quing man by Josephine Mission. Pwede naman ako magtagalog ba? Pwede ka magtagalog. Pwede naman magtagalog. Marunong naman ako magtagalog kahit kunti-kunti lang pero mas malingaw talaga ako pag magbisaya Judy. So pasensya na talaga kung bihira lang ako magtagalog pag antukin lang ako yan magtagalog ako madiretso ang Tagalog ko pag antukin ako. Bye. Unsa ni? Emily Madahan. Chismis duman. Unsa man na siya? Ngam ko sabot ana chismis ra akong nahibawan. Milani Bordalio Anore, hello ni mo diha. Kib-kib naman na. Mahal tandaan mo. Di ara. Unsa man akong tandaan mahal. Bye, maghungkong ta bay. Sige bay, puhon bay. Muna akong first country nga ako ang plano ng Hong Kong. Og dili magtagumpay ang ako ang ginagmay nga negosyo sa Pilipinas. Ako sa sulayan akong kaugalingon no. Ako sa gusto lang ako ma-prove sa akong kaugalingon kung kaya ba na ako magnegosyo. Kung kaya ba na ako magtinda-tinda kay gimingaw na ko og kuan ba kanang manawag bitaw og mga customer. Hay, dali na mo, mamalit na mo diri, barato kay diring kuan baligya, mga kuan, gwapa pa kay na maligya. palit na mo. Ay laga pila ang tindira kay nahalin na. Gusto lang ako i-prove sa akong kagalingon kung kaya na ba kay na ako mag-business nga manag-insara. Gusto lang na ako i-prove sa akong kagalingon. Gusto lang ako i-try mag-negosyo. Samtang kauban ako mga bandi kay sa panahon karon na nagko naman in taon sila kinahanglan na gid nila nga ako ang giya sa usa ka inahan kay lahi ra jud og naay inahan siya mong tapad. Bye Antoinette Berador ata, di ba bye? So bye Christine Dunduyano, hello nimo bye. Maria Garcia, ilan ang anak ko? 3, pure buyag. 3 yung anak ko bye. 3 na yung lumabas sa ano ko, sa langob ko. Sa langob, ano ba yung langob? Sandali. Kuweba. Sa kuan, yun lang, kuweba. Bukas na lang yung English, Google ko muna.